Mo na siya diw-diw mga igsoon. Diw-diw. Kita ka parang kuida. Longkok. Pamas. Ono na siyang kuida sa ono. Lugas. Utang siya na. Ada kisah pesawat yang kan? Lah. Jadi kau mau bincang? Ini pengaja, boleh? Lihat dari angin kawan. Sa iyang harian, kalagkon niya mo ba? Resulta o kapildihan, hampingan aron ikaw magulahan. Anta? Na Diyos mga kauban, ako nga nagulat, hinaling may katapusan, magkakarong na batangan, malipayo ka na maabot sa tingin, dito sa iyong ginharian. Kumain kay bagwal no. Kunya mo